Kitang mga tao, gidisinyo nga naay katakos nga mosundog sa atong makita ug madunggan. Pananglitan, nakakatuntang musulti pinaagi sa pagsundog sa atong ginikanan. Og samtang nagdako ta, tingali nasundog pud nato ang kinaiya o linihukan sa mga tao nga atong kauban. Klaro nga ang ihimplo sa uban dako kayog impluwensya kanato. Karon, mas kinahanglan nga atong sundugon ang maayong ehemplo sa pagtuo. Ngano? Kay nagkinabuhi ta sa panahon nga ang atong pagtuo masulayan sa daghang paagi. Unsay angay himuon? Palihog atong ablihan ang basahon sa Judas. Ug atong basahon ang bersikulo 20 sa Judas. Apan kamo mga hinigugma, palig-una ang inyong kaugalingon diha sa inyong labing balaang pagtuo, ug pag-ampo sumala sa giya sa balaang espiritu. Aron ato ning masabtan, imagine kung unsay himuon sa usa ka tawo kung nahibalo siya nga moabotay ang kusog nga bagyo. Tingali, naa siya himuon aron ang iyang balay mulig-on. Iyang ayuhon ang liki sa pundasyon, ug palig-unon ang pultahan, bungbong ug mga bintana. Maupod na'y atong himuon. Kinahanglan nga molihok ta aron palig-unon kining atong pagtuo aron atong makaya ang daghang kalisdanan ug pagsulay nga posible natong matubang. Matikdi nga miingon si Judas nga palig-unon nato ang atong kaugalingon diha sa atong labing balaang pagtuo, nga nagtumong sa mga pagtulon-an diha sa Biblia. Ug samtang magtuon ta sa Biblia, ug mag-ampo, mapalig-on ta sa atong makatunan sa ehemplo sa lain-laing karakter sa Biblia. Daghan kaayo tag makatunan sa mga ehemplo sa karaang panahon. Kini nga simposyum magpasiugda kung unsaon nato pagsundog ang pagtuo sa maunungong mga alagad ni Jehova sa una, ug dili nato masundog kadtong walay mga pagtuo. Ang una natong hisgutan mao ang ehemplo ni Abel. Usa siya sa unang mga tao, gani ikaupat siya nga nabuhi sa yuta. Ang Biblia nag-ingon nga siya matarong nga tao. Sa tibuok niyang kinabuhi, nagsubay siya sa mga sukdanan ni Jehova. Pero ang iyang pamilya, wala. Kailata sa iyang ginikanan si Adan ug Eva. Sila misupak kang Jehova. Ug ang iyang magulang nga si Cain, dili pod maayong ehemplo. Bahin kang Cain, ang Biblia nag-ingon nga ang iyang mga buhat dautan. So, konsiderahan ni, kung maguna-una ta kang Adan, Eva ug Cain, nga wala magpakitag pagtuo kang Jehova, ma-imagine ba ninyo ang kahimtang ni Abel samtang nagdako siya niini nga pamilya? Naiaway, kabalaka, kalagot, ug dili sila maghisgot og espiritual. Nasulayan kaha ang pagtuo ni Abel? Sigurado gyud. Ug karon, ang atong pagtuo masulayan pod sa ginahimo ni adtong wala mag-alagad kang Jehova. Atong tan-awon ang mosunod nga video. Ug matikdi kung sa unsang paagi nasulayan ang pagtuo sa sister. Panahon to sa ting-ulan dihang miabot ko ni ini nga syudad. Nagsigig ulan sa tibok bulan. Ni atong panahon na, tulo lang ang publisher dinhi. Ang unang sister nga akong nakaila, mao nga akong bagong partner sa pag-pioneer. Naglisod kog sabot sa mga tao dinhi, bisag parehas mig pinulungan. Dihang magsangyaw ko, di sila ganahan mamati, ang uban nahadlok. Dihang namatikdan sa mga opisyales sa gobyerno nga nang hatag mig tract sa mga tao, ipanid-an o gisundan-sundan minilag mga tulo ka bulan. Nahadlok ug nabalaka kaayo ko. Wala kaayo ko'y mga balikduaw ug lisod makakitag-higayon sa pagsangyaw. Wa ko mahibalo kung unsa akong himuon o kung asa ko moadto. Kanunay kong mangutana, Jehova, nganong gipadala man ko nimo dinhi? Sa wala pa ko makaabot dinhi, lipay kaayo ko, pero karon guol kaay ko. Samtang ang sister nag-adjust sa iyang bagong kahimtang, namatikdan ba ninyo kung unsay iyang gibati? Nabalaka, nalibog, ug nahadlok. Tingali maupod na imong gibati, diyang nasulayan ang imong pagtuo.
So sa unsang paagi ang pagtuon ni Abel, makatabang nato. Matikdi ang iyang gihimo. Ablihan nato ang atong Biblia o basahon nato ang Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 4. Ingon dinhi, tungod sa pagtuo, si Abel nagtanyag sa Dios og halad nga mas labaw bili kaysa kang Cain. Og pinaagi niini nga pagtuo, siya gipamatud-an nga matarong. Kay giuyonan sa Dios ang iyang mga gasa. Og bisag siya namatay, siya nagsulti pagihapon pinaagi sa iyang pagtuo. Si Abel nakaugmad og lig-ong pagtuo bisag napalibutan siya sa mga tao nga walay pagtuo. Hisgutan nato ang tulo ka butang nga iyang gihimo. Una, si Abel na malandong pag-ayo sa espiritual nga mga butang. Pananglitan, sigurado nga nakita niya sa kalalangan ang gugma ug kaalam ni Jehova. Ingong magbalantay, tingali nakita niya nga ang iyang mga karnero nagkinahanglan og mugiya og moprotektar nila. Og tingali nasabdan ni Abel nga kinahanglan pod nga naay mugiya og moprotektar nato. Usa nga mas maalamon ug mas gamhanan kaysa mga tao. Ikaduha, si Abel miampo ug milihok base sa iyang nakatunan. Bisag gamay ra siyag nahibaluan, igo na to. Igo na to nga mulihok siya nga may pagtuo. Siguradong gihangyo ni Abel si Jehova nga dawaton ang iyang halad o giuyunan ni Jehova ang iyang gasa. Lig-on gyud kaayo ang pagtuo ni Abel. Di ba ang bersikulo 4 nag-ingon nga ang iyang ehemplo nagsulti pagihapon kanato karon? Mobati tingalita nga dili nato masundog ang pagtuo ni Abel kay gamay ratag kahibalo o eksperyensya. Pero okay ra na, dili na babag. Ampo kang Jehova o gamita ang kahibalo nga imong nabatunan. Pagpakitag pagtuo, tabangan ka ni Jehova. Ikatulo, si Abel nagpabiling maunungon bisag na ay pagsulay. Ang binuhatan sa iyang pamilya wala makaapiktar sa iyang pagtuo. Og dili pud ta magpaapekto sa binuhatan sa uban. Dili gud nato tugutan nga tungod sa isulti o buhaton sa uban, maulaw ta magpaila nga saksi ni Jehova. So, magmaandam. Ipaila dayon nga ikaw saksi ni Jehova. Makatabang na nga mulig-on ang imong pagtuo. Naapod tay makatunan sa dili maayong ehemplo ni Cain. Sa Henesis 4, bersikulo 6 ug 7, gipasidan-an ni Jehova si Cain sa iyang kinaiya o giingnan niya siya nga buhaton ang maayo. Pero sama sa iyang ginikanan nga way pagtuo, si Cain mi desisyon kung unsay maayo para niya. Nga may resulta sa iyang pagpatay sa iyang igsuon. Tingali, naay mga sitwasyon tungod sa pagkadili hingpit nga makahimo tag dili maayong desisyon o kaha makaugmad ta og dili maayong kinaiya. Pero dihang naay magpaamgo nato ani, unsay atong reaksyon? Dili nato sundugon si Cain nga walay pagtuo. Dili ta magunahuna nga kanunay tang nahibalo sa pinakamaayo. Hinuon, ato nang isipon ingong mahigugmaong pahinumdom gikan sa atong langitnong Amahan. Ug atong bag-ohon ang atong panghuna-huna aron mapaligon nato ang atong pagtuo ug mamintinar ang atong relasyon kaniya. Karon, atong balikan ang sister. Sa mosunod nga video, matikdi kung giunsa niya pagsundog si Abel. Gitun-an nako ang mga asay sa Biblia bahin sa pag-atiman ni Jehova sa iyang mga alagad. Pananglitan, nabasa nako ang pasalig ni Jehova kang Jacob nga ako magauban kanimo bisan asa kamo adto. Na-imagine nako nga gisultihan ko ni Jehova, ayaw ka bala ka, padayon lang, ubanan ti ka, ug tabangan ti ka. Nagampo ko niya nga tabangan ko nga makabaton og balanseng panglantaw, kalinaw o kaisog sa pagsangyaw. Ug sa tabang ni Jehova, nakakita kong Bible study. Wagit ko magdahom ni ining nindot nga gasa ni Jehova. Ang among gamayng grupo mutayin sa mga tikom sa usa ka kongregasyon pinaagik internet. Kini nakapadasig kay nako. Magsalo-salo mi, magbanding-banding.
Tungod sa mga eksperyensya sa JW Broadcasting, wala ko mobati nga nag-inusara ko. Mupahiyom gid ko og moapil pud og babay. Karon, ganahan ako dinhi. Giun sa pagpaligon sa sister ang iyang pagtuo. Iyang gisundog ang ehemplo ni Abel o gihimo niya tong tulo ka butang. Ang una, namalandong siya sa espiritual nga mga butang. Gitun-an niya kung giun sa pag-atiman ni Jehova ang iyang mga alagad kaniadto. Unya ang iyang nakatunan iyang gipadapat sa iyang kahimtang. Ang ikaduha, siya miampo ug milihok base sa iyang nakatunan. Miampo siya nga tabangan siya nga mahimong balanse, naay kalinaw, ug naay kaisog sa pagsangyaw. Ug siya milihok nga may pagtuo. Ug bisan sa kalisdanan sa ministeryo, gihimo niya ang ikatulo. Siya nagpabiling maunungon bisag naay pagsulay. Milahotay siya ug gipanalanginan og gistadi. Ug iyang gipalig-on ang iyang pagtuo pinaagi sa pagtambong sa mga tigom ug sa pagpakig-uban sa mga igsuon. Ug unsay resulta? Gipanalanginan siya ni Jehova. Kung atong himuon tong tulo ka butang, iya pong panalanginan ang atong paningkamot. Gihatagan ta ni Jehova og katakos nga mosundog sa ehemplo sa uban. So kini nga gasa, atong gamiton sa pagsundog kang Abel. Ug samtang atong palig-unon ang atong pagtuo, makapabilin tang matinumanon bisag unsa pa ang atong matubang. Si Brother Gary Bro, katabang sa service committee, maghihisgot sa sunod nga bahin niini nga simposyum. Sunduga ang dunay pagtuo, dili ang walay pagtuo, Inok, dili si Lamek.